Unsa naman ha? Unsa na may balita dito sa ubos? Ang unsa pa di, gubot kayo. Gubot ang isang tuninyo ng oy. Sus, mura ba ni Clintons din eh. Unsa? Unsa na maday kuskus? Unsa maday nahitabo? Doon na ba na ba ikipamatay? Wap anang, pero hapit na. Ha? Ginoo ko. Kuskus, unsa naman din nahitabo ato mga nanagan? Kinsa man dito sila kuskus? Kinsa pa di ang mga rebuild din sa ato, God? Kinsa man lagi? Kinsa man na sila? Sila ko si Makoy, si Bintong, Erneng, Tosyong, o si Kuha, Tiago. Ginoo ko. Sila si Erneng, Tiago, Makoy, Ustusyo. Sila di ay. Manago na to nila nang di na itong pakita ni Sparta ko eh. Kaya umakitaan to sila, pamatyon dito sila. Unya kuskus, ang upa na ba ato nila, doon ay pamilya. Unsahon naman lang. Aw ilan ang duwaw na ilang pamilya. Pero kinangla yung magbantay sila. Nga dili sila masakpan sa mga tao sa Bayasinda. May apa na nga eh. Nga ako isulti ninyo. May tingali nga makaibaw yung mga ni. Unsahon na kuskus. Si Kapitan Jose taon, gilantan. Kay Piltin tong kulata sa mga tao ni Nura Paula. Gibukbuk og mayo. Unsa? Tuluoy no ni Kapitan Jose? Sayangan mo, dito gibuhata tumudos barangay hall. Unya kuskus, katong iyang pagumangkon. Wa masuko? Na, mo ni Kuya Oron. Kay si Paulo ra ba? Niya pa dinhi wa pa muli syudad. Ginoo ko. Kung mga anak kuskus. Doon na pag yun ay mga matay din sa ato. Sa dili madugay.